Hi guys! Festa karon sa Kabulakan. Mamista mi ilang angging. Sumurag naka tagay-tagay na ko ginagmay. Pero mas naay nindot diri kay ang bihag. Di ara. Ang bihag. Di aray bihag. Gidut-dutan pa. Ang nakabihag. Huy! Ali Dariti! Kasama ko si Ate Jupeta. Mamista kami dito sa kapitbahay nila ni Lilin. Si Ate Jupeta is here. Sana ma-subscribe ninyo siya, Jupeta Junaldo, sa kanyang vlog. Saka si Sir Philip the Explorer. Yes, and si Pilgets the Explorer is here. Siya ang nag-order ng kamuti cheese roll. And also si Madam Lenny A. Sana ma-subscribe ninyo. Yes, don't forget to subscribe. Yes, nang lupad akong kiki, Madam. Apil ka pa rin ito. And si Potpot, friend of Philip Gitegan. So, dagan gwapo diri ha. Diri sa amo, dagan gwapo. Tapos si Jersey. Here si Jersey. Oh, napaisa ka Jersey. Kiss mommy. Jersey or kiss? Oy, sainan ka Jersey karon ha. Oh, Jersey or kiss? Kung ako, litaw pa lang ko, kiss ko. Ah, Jersey or kiss? Wala na. Dara guys sila here, nagtagay-tagay kay Festa man. Ayan, Red Horse. And si Kuya, Papa ni Inday Vlog. Ate, aliti. Di sila ganahan ako, uy. Ganahan dyan sila sa imuti. Sir, alin na. Aliti. Uy, mahadlok ka, uy. Ay, pagkadlok ti, kaya nga, di man na sila maak. Oh, ali. Imun I-upload. mahugyo nga. Manaway. Okay ra, mahagya. Ali. Uy, ganay kayo. Ali. Ali, ti. Piling na mo asaman mo sa uyo sa murag uyuan ang murag amahan. Ali ti. It's so funny karon guys nga vlog ha. Festa karon mo nang Guys, first time nakuan guys nga sabak kay si Ate Maya Maya. Murag nakainom rin siyang tuba. Bitaw karon ipapili na to sila ti. So may pilian nila. Challenge man ni. Oh, Jersey or kiss? Ali. Kiss ang jersey ko. Alisa. Oh, di ara guys. Kani siya sa una na ngay og jersey sa ako Diloy. So karon ato siyang i-challenge. Asa man? Ali, asa ka kang Ate Jupita or sa ako? Mukis ka og mukis ka na jersey pero og dili ka mukis. Bisan makamok, pila kamok jersey di ko kiss. Nervyos. Uy ngano, ayaw nervous. Uy okay ra may kaayo, gwapa biya mi. Ito ba gani? O gwapa gani o di ba? Gwapa tati di ba? Wa pa gani. Oh, unsa man? Jersey or kiss? Wala. Di ko ma-upload di ay wala signal. Walay signal lagi bitaw diri. Uy, walay signal jud diri. Guys, mga hadlok sila. Ila ka mo jersey ihangiyo. Isa ra ka jersey. Zero. Jersey ko. Ikaw musugot ka. O ali te. Ali te. Ha? Unsa ba ingon? Kinsa? Ali na Asia, ali te. Ang jersey. Ali dami. Duli. Ali dari. Ala jersey te. Ali na naga na mga bata. Ay, yan naman nahadlok. Uy, wag ka matakot te. Oo, wag ka matakot. Kung gawa niya ako event. Lagad kayo. Sige, challenge nato siya. Sige, sige. Oh, musugot siya guys. Kiss. Pila ra ba kiss ana? Unsa may mawala ng kiss? Ali te. Oh, ali. Pagtahod ka ba? Ayun ang lips ah. Mas kami itong lips mo. Hala, ang isa kay kagusto man pod siya. Kasi Okay ra? Ginagawa tabon. Oh, ali. Oh, bibikas puli-puli. Ali. Sila dua tabon. Ali. Ali dani kay kiss na. Masugot siya guys. So karon, Di dyan mag-kiss siya ako.
Ikaw! Ikaw! Siya dapat mo kiss. Pare ulit si Sir Philip. Ay, mo kadugtong sa leaders. Okay ra kati? Sabi ka po. Kisa man. Basta. Challenge naman iti. Challenge. O challenge lang ito. Challenge lang ito. Explain ka. Yes, challenge lang ito. Ayan, explain ka ti. Sabihin mo na challenge lang Marami ito. kasing lalaki and then dati is naghihingi sila kay Ate Maya Mia ng jersey. Oo. Kaya i-challenge ni Ate Maya Mia na Ipakis. kiss or jersey. Jersey, yes. Ganun lang. Challenge lang ha. Sige. Oh. Okay, so. Alin na. Alin na kay kiss. Del or no del? Del or no del? Alin na. O kiss or jersey? Kawan, apa kawan? O sige, sige. Sila lang. Ako, jersey rin po ko. Karon na ay challenge. Kaysa una sila mga mag-jersey sa ako ano. Sis. Ali. Sige, onya. 5 minutes kiss. Ha? Okay naman, good. Okay na. Challenge naman ni sis. Ganun ako may namudil ani. Ikaw yung sikat. Eto guys, malapit na kami sa diskuhan. Ayan si Madam Lini wala siya problema Jude. And si Mercy Vlog. Yes, nagbaklay rami paingon dito sa diskuhan. Di ara pod si Nicole o si Berhel. Oh, hello guys. Paingon mi man disco, si Mami Putput. Here, nakaabot siya sa among bukid. Ang pinakagwapa si Mami Jopeta. Layo na buhay kan pero enjoy kay kadaghan kay mga laki. Yes, and also gets the explorer. Alisis, alisis. The next day. Hello guys! Welcome back to my vlog! Ngayon ang fiesta dito sa kanila ni Lilin. Tapos, meron akong maraming bisita, mga vlogger, mga tiktoker, sikat na tiktoker. So, magsimula tayo kay Ate Jopeta, ang pinakagwapa sa Mukas ng Lanao del Norte! Hi, mayong buntag sa tanan no, dayon nindot kayo ang lugar nilang Ate Maya Mea din. Teha, salamat, happy fiesta. Diri nga pista ka kisa ni te? Sa Kabulakan, Bulacan, ug daghan kayong salamat sa tag-iya sa balay nga mong gisakaan diri. kay Lilin Vlog. Lilin Vlogs, nami kay mga sudan sa mga pagkaon. Agoy, kalami yung kayo. Ato aray lami ko no. So, thank you so much Tay kay ni Ari jud ka diri sa among binukid na kuan Uy, lugar. actually, si Ate Maya Mia is una siya nakaadto sa mua. Dayon Yes. daghan magud miingon nga dili hadlok ang lanaw. Nakaadto si Auntie, walay hadlok ang lanaw. Walay Welcome problema. tanan. Yes, Oh. mo nang muadtong pohon dito pod sunod. Salamat Pero kay Ate, ha? invited po ni siya sa among festa Festa. pohon. Ah. Tapos, usay request nimo. Wala na pa ko'y balance. Thank you so much, Ate Jopeta. Manghinaot ko guys na inyo po siyang i-subscribe sa iyang YouTube channel, Jopeta Dionaldo. Ay, salamat. Ayan guys. Tapos, dito na naman tayo. Si Mami Putput ang isa din sa followers, subscribers, supporters sa taga Cagayan de Oro, di ba? Yes! Friends sila ni Pel Gates the Explorer, no?
Ayan. Tapos si Mercy Vlog, ang akong auntie nga pinakagwapa pero mas gwapa pa ko niya. Good morning, guys. Yes. And also si Dayday Vlog. Hi, guys. Ayan, Good akong morning. pinsan. Ug manghinaot pud ko nga inyo siyang masuportahan sa iyang YouTube channel Dayday Vlog. And bago pa ni siya nagsugod, tapos ang iyang subscriber Great. wala pa niya na kuha. And also diri, napo diri ang pinaka dato sa tibuok Cagayan de Oro. Dato may kwarta. Yes, si Madam. Wala kwarta. Yes, Lenny E. Hi. Ayan, manghinaot Thank ko you so guys much. sa inyong mga suporta sa amin. Oo. Yes, ang among kuan ani karon kay Fiesta man mao nang gipang chat na ko sila ngayon nga na dili jud unta ni madayon kay datong niya aging adlaw gahapon nakoy lakaw jud unta nga kuan then basin dili nako sila masikaso mao nang Gi-cancel yung gi-cancel ako kay si Ate Jupeta Naabot na si Dio. nakaabot naman siya sa unahan sa Iligan mao nang tuloy ang among Plano. tapok-tapok diri sa Tuloy ang plano. among festa sa Kabulakan. Yeah. Yes. Ang pinakasikat nga babae sa tibuok kalibutan nga ang gwapong bana pod. Buyag. Si Nicole ko. Yes, manghinaot ko sa inyong mga suporta sa aming mga small YouTuber. Ayan, thank you so Thank much you so much sa inyo, guys. Yes. subscribe ninyo sa aming YouTube channel and Nakapila. wala. Ay, Kuan lang. Wala. Wala, luyahan mo gabi. Ay, naluyahan kasi. Nagtagay-tagay. Alam niyo na pag pista, guys, mayroon mga tagay-tagay. Kaya, hindi maiwasan yan. Ako nga kagabi, naging blooming talaga ako. So, I'm proud of that. English to ha? Oh. Ayan guys, support. And also, ang pinaka-virgin sa among lahat. Pel Gets the Explorer. Phil Gets the Explorer, subscribe. Yes. Subscribe YouTube channel Pel Gets the Explorer. Thank you guys. And also si Mr. Gingayan Vlog. Where is Mr. Gingayan Vlog? Ate Jupita, correct ba ng where is? Where is? Ay, sakto ba na siya? Oh, sige. Where is Mr. Gingayan Vlog? Here, ang kanyang misis, kapatid ko, Mr. Gingayan Vlog. Tapos, si Tata, si Tata po maggama sa ilang video, si Tata po mag-vlog mo nang manghinaot po ko sa mga suporta ninyo, Mr. Gingayan Vlog. Pambukid na ni among kuan, content, pero naapoy makuhaan sa kanang kuan bitaw, kanang maayong pamatasan, labi na mga disiplina sa mga bata. Kay daghan man mga bata dito sa bukid, ako mga pag-umangkon. And isa din sa mga sikat at pinakamayaman dito sa amin, ang aking Maring Inday Vlog. mas original man ang imuha Maring. Eto guys, manghinaot ko nga inyo hapod masuportahan si Inday Vlogs. And also si Lilin Vlog, kapatid pod nako. Come here, Lin. Siya ang nagpista karon. Hi, guys. Yes, Lilin Vlog. Ako ni siyang igsuon, ikatulong igsuon ako. Yes. O nya. Manghinaot po ko sa mga suporta ninyo sa amo tanan diri. Tanan. Ganit na. Ganit na. Ganit na. Lubos-lubosin niyo lang lahat. Si Mr. Gingayan, to ara si Mr. Gingayan. So, unsa man nahuwasan na? Hapit na mahuwasan, pero ako huwasan na. Oras na para magbambam na kami. So karon mag-almusal kami. And ready na ang pagkain namin. Ayan sila guys, lahat. Ayan, manghinaot ko guys sa inyong mga suporta sa aming mga small YouTuber.
Mr. Gingayan Vlog, Lelen Vlog, Mercy Vlog, Dayday Vlog, Lenny E, Nicole Cog, Pelgits the Explorer, and also Jopeta Junaldo. Kisa pa? Anday Vlog. Inday Vlog! Huwag natin kalimutan, Inday Vlog. Si Inday Vlog, ang subscriber niya ay mahigit 500 pa. And also si Dayday Vlog, 300 pa kapin ang iyahang subscribers. Eto guys, pinubrira ang among vlog diri sa among bukid. Manghinaot ko sa inyong mga suporta sa amo. Thank you so much. Karon mga onami, so ang mag-pray si Ate Jopeta. Ito kaya lagi ng free lagi. Ang bless mo. Gini. Okay. Salamat samahan sa anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen. Lord, daghan kayong salamat, Lord, sa imong gihatag nga oras, panahon, o sa grasya nga gihatag ka na mo, sa mga pagkaon nga, mo gihatag na mo og kusog. Lord, daghan kayong salamat, Lord, nga, bisan sa among kabisi nga, naamit time nga nakaanhim ni og sa mayong pagtagad nila sa amuan, Lord, nga, grabe, dili ka bayan og sapi, nga sa mga pagkaon, sa among ikatulgan, o sa amuang paglakaw-lakaw gabi, bisig kapoy kayo ang lawas pero enjoy kayo. Lord, daghan kay salamat, Lord. This is the first time na nag-ila-ila ang mga vlogger, small vlogger o mga small tiktoker nga nagkahiusa na hinaot ko nga mas mulambo pa nga amo ang mga vlog, Lord, sa imong hangong tabang, and then mas mudaghan pa ang amo ang grupo, Lord, kay ang amo is the most important is we need to participate in all human endeavors so that we can get involved in our society. Ang amo is the collaboration is na ay kaayuhan ang amo ang pagbisita sa mga lain-laing mga vlogger. Daghang kay salamat, Lord, or God bless us all. The Father, the Son, and the Spirit. Amen! Kainan na! Kain na tayo, guys! Day, sige na, Day! Mi! Sis, Nicole! Alin na, sis! Mi! Sige na, Mi! Kain kayo! Happy Pista! Yes, thank you so much! Mukbang na this! Pagbumba ni ang kulo. Salamat! Oh. Imong gibiya siya nga di mo pwede mangulid. Salamat! Tilawi ang humba ni Father. Kain tayo ninyo lahat, guys. Ko ang mga sugar. Sugar. Ang mga sugar. Ate. Ayan si Ate Jopeta, guys. Guys, mga unat pa, lamig insudan. Ang galuto sa humba kay papa ni Ate Mayamia. Yes. Kami kayo muluto, Papa Ate Mia sa humba. Kamu na ang mag-kuan. Mag-judge kung unsa kalami. Kamu na ang mag-judge kay mga judgmental mo. Hala, asa si Ate Mercy. Ti, ali na, ti. Ali na, kaula ta. Ikaw na sisi na. Hala, okay na ka, Madam Lainey. Okay na kayo eh. Thank you so much. Very accommodating yung mga tao. Promise, I swear. Kung kamong tanan, di mo mag-song birthday. Thank you so much. Guys, nakalagay dito Pista lahat. Uy, tinuod na sa birthday. Uy! Nga naman, invited ko. Oo. Lamuo ko lagi dito. Asa dapit sa Grand Europa. Hala, oh my God, ginoo ko. Grand Europa. Uy, Maring Inday, sige na, Maring. Yes, Nicole Cog. Si Otik, nandito na si Madam Otik. Son to be Otik Vlog. Kadlawanan na karon so liwas na. Liwas na. Wala na'y bambam. Wala na'y libreng bambam. Di ba, Mi? Pas mo na sa... Pas mo na sad. Uy, Maring, sige na, Maring. Siksi kay ka always, Maring. Uy, maunang Ang sarap-sarap. Pista lang kamas dili mo sa balay. halin sa kuan. Kay mga kukan. Afam. Hala, ati, okay ra kada na, ti? Halo, wala lagi bangko, ti. Ang uti, nay bangko, ti, o, lingkod, ti. Sis, di ko okay ra kada na, sis?
O lagi. Sige, kaon mo, kaon. Huy, wana jud ko nakaato ninyo gabi kay labad kay kung ulo oy. Flat tire. Oo nya. Naray na kagabiit, ne. Wala. Wala ko nagray na kagabi. Tapos kuanti kanang ang ako mga kuan sa Mapua, mga igagaw og katong silingan namo din classmate nako kay nakikuan man, nakigtagay. Mao to ang nadala pagay namo diri ang kuan, ang sobra. Nya pag abot diri, Balik jud ko diri kay na ako ganahan na ako'y crush. nakay crush dinhi. O di ba? Naa siya crush si Ate Jopeta. So, Kapula. ang nakapula ay kabalaka tike ngano igagaw ra man to ni Rimon. Oh, diri. Wow! Naisikan demotion halam. Oh, dana. Dana. Ang sama na pork chop. Rib stick unsa man iti? Ako ni. Wala pa mo koy gana makaon ti. Basta makainom ko di ko Namilit pa? Ha? Namilit? Di nga na jud ko mi kung mo makainom ko wala koy gana makaon dayon. Sige na kain. Maringin day. Okay ra ka maring? Okay ra. Okay ra tanan. Ikaw day, okay na ka day? Okay pag gid ka. Okay. Huy, murag kita tanan naka red lips. Bi? Si Auntie Mercy, ay, naka-red lips si Auntie, oh. Inspired ka ni karon. Ah, mau ba? Nakayang na ba yan ni sa merkado? Congrats, te. Ako pangayoon, te, ang isa. Duha di ay ito, kay pangayoon ang isa. Yan, nindot siya ka-inspired. Ako expired na. Ah, expired na. Okay lang, at least guwapa, magyapon, te. Tapos kagabi guys, wala sila diri nakatulog kay sobra kapuno kayo diri. Daghan kayo mga bata. Salamat. Doon sila natulog sa kanila ni Inday Vlog. Diba? Nindot kayo sila manlaagay na ay mga partner kami ani, nag-jack-jack na lang. Ayan guys, si Ate Jopeta. Ayan si Papa. Mudagan siya pagka Dagan siya pagkakuan. Ay, ngaon ta. Yes, kain Berhel. Ayaw dyan Happy paniwang. Pista, unsay patron din Happy Pista. Señor San Vicente Ferrer. San Francisco. Salamat. Muli na jud kati. Wala pa mong graffiti ni. Oh, sige. Ay magnaning taan. Lagi. Salamat kay Mao nang nahuman nagkaon guys, tapos si Ate Jopeta muuli na siya kay napasay klase 1 PM. Mao nang muuli na siya imbis nga man disco pa unta umiunya kay naapay disco. And then Raina naman pod siya mao nang okay lang. Nagwagi na siya. Na pa may mga obligasyon good mi no. Oh, mga obligasyon. Siya ay isang barangay kagawad sa Mukas. And sikat na TikToker, Jopeta Guapa. Ang kanyang TikTok. Gayon ang kang Ate Mayamia is Paco Queen siya Aka. sa TikTok. Yes. Road to 100,000 followers na po siya. Nahinay lang kay wala siya ga-upload kada adlaw. Lagi, oh. O, nahinay lang ang kanang pag-agi sa FYP. FYP, oh. Kinanglang giday everyday, no? Oo, na ay tulo ka videos mi para dili consistent ini mong dagan sa kuan kay trending biya ka. Ah, lagi, no? Ayog Bitaw. biya Lagi. Pareha sa ako aron o di na ko mo biya sumuagi jud ko sa FYP sa uban nga TikToker. Mao jud. Kay na may isa or duha ana. Ah, lagi. Manang everyday tamag. Si Sir Philip. Oo. Sabi mo. Anong masasabi mo, Sir Phillips, the Explorer? Daghan kay salamat ha. Si Ate Jupiter naman mauli. Uy! Ay, mauli na mo apil? Alam mo, uli na sila guys. Ang maiwan dito si Nicole Cook and si Madam Lainey. Paano na lang ito? Naakay gidalian dito, no? Ah, wala. Imong kuan. Forever. Sige, di na ako magkuan ninyo magkuan nga nang magpugong kay naman tay mga tagsa-tagsa ka obligasyon.
Nya, na-enjoy ka kagabi eh. Kuan king long kuan kay dali. Kapilahan. Kaisa. Kaisa ra. Hina kaisya kay Kaisa. Si Mami. Kalima. Perfect attendance. So guys, mupauli sila. Si Ate Jupita nagdali jud siya. Maunang ate. Mao ra gyapon as usual, chat-chat lang gyapon. Uy guys, Diba? guwapa kay si Ate Maya sa personal. Agaw. Kay nga no, pakagabi halinon kay siya. Siya may giapa sa Oy, pasignalan. ako'y gitulod niya ha. Ako'y gitulod niya. Ayan guys, pauwi na sila. Salamat kay Tiha. Baklayon na rin tayo subos. Ay, baklayon. Hindi ka nga magkakay motor. Okay. Ayo lagi. Sila di ay sila. Eto guys, mauli na sila. Si Phil Gets the Explorer na siya'y motor. Ate, mauna to ti. Phil Gets. Mauna to sis. Mi, mauna to mi. Ayan guys, umuwi na sila. So ang naiwan dito si Nicole and Berhel and si Madam Lainey E. Kasi mamista pa kami guys. Kami doon sa kuhan. Another bahay. Eto guys, mayroon binigay sa akin si Ate Jupita. Nakalimutan ko pag-unbox nga na siya. Tungkol sa kabisi kagahapon, naa siya gidala sa ako Thank you so much Ate Jupeta Junaldo. Manghinaot ko guys sa inyong suporta sa yaha. Karon naa siya gidala sa ako Eto, dalawang ganito. Tapos ang isa kahapon ay gisumsuma na nila. And mayroon din siyang dinala na ano ito? Sinamak suka. Ang sarap ng suka na ito, guys. Alam ko to. Sarap naman ito. Thank you, Ate Jopeta. I love you so much. And mayroon din dayok. O, diba? Kinsay mukaon og dayok. Unsay Tagalog marings ay unsay in English sa dayok. Dayinae sa isda. Mga bright mi kayo sa English diri maunang pasensya na kayo. Intestine sa isda. Tapos tinikman na ni Lilin. Masarap Lin. Masarap, hindi nga ako makasalita. Di makasalita. Di makasalita. O, eto ay Bong's Fish Crackers. Marami ito sa kanila, sa Mukas. O, makikita ninyo doon sa gilid ng kalsada, gibitay-bitay. Pero, wako kay bawda ni og pilan ni siya, ingani kadaghan na. Thank you so much, Ate Jopeta, sa binigay niyo po sa akin. Maraming salamat. Ang mga bata ay kumain na. Si Mimi, palaban si Mimi, oh. Ayan. Tapos si MG. Alin na gang? Si Maring Inday. Si Sis Nicole Cog, tuara sila dadto. Sila ni Auntie Inday. Tuara si Auntie dadto. O naguli na kay napaman klase si Ate Jupita. Niya si kuan pod si Mami kuan putput kay naapoy kuan. Unsa to seminar meeting, meeting. So mga nami dire si Papa Jose, here si Papa Jose. Ayan. Kumain sa almusal. Thank you so much. Pawahaw na kag adto ra ba mi dito? Lagi magbidyo-ki. Si Rimon, naghugas-hugas si Rimon. Bagong kaligo. Si Utik ug si Alan naa diri. Si Alshil, busog na si Alshil siguro. Ayan. Tapos ang niluto ni Papa, last na niluto ni Papa ang unsa ni siya pa? Beef stick. Beef stick.
Beef stick ba din na? Toothpick. Toothpick. Toothpick? Kasi toothpick, beef stick, toothpick. Oh. Ayan ang humba ni Papa. Kani siya na humba, tamis-tamis ni siya. Pila akong utang sa kok? 5. Nganong na 5 akong utang sa kok? Nagwa si tatay sa ate ba ko ate ko Ala. ko ingon ka o sige pag ko Ala, kanus ako nag-ingon gabi ita. Nag-ingon ako ka gabi. Ha? si mami na hubog. Ingon Biya ko nga tayo, magpagsa ko. Lugangi isa ron unom. Dugangan daw guys sa isa para unom. Ang utang o sige, dugangan sa isa para unom. Ay, upat pa man to. Duha gabi tulo karon. Oh, Na. 5. Dugangan sa isa karon. Oh, unom. Dugangan ni Papa Jose sa isa. Unom. Ang dugangan sa ni Raymond dito sa isa 7. Natuara 7 ang utang. Nakulangan kami sila. Ba nakulangan pa mo ba? Napa si tata. Isa. Oh, walo. Duha kumpas. Tulo ka ba? Bayarin na ninyo tanan pagkahuman. Walo tanan. Wanay kwa. Kanina hindi ako nakasabay sa kainan nila. Kaya eto, kain tayo guys. Ito ang gusto ko. Bukdo, magudang lubot yay o. Agod siya po anday na. Daw kain ko ni Papa oh. Dapat may pison man yan tino. Gamayon naman siya do. Kaya dako sa kaya nga baboy di. Dako ba isang baboy di. Dako kaya mga rin. Dako kayang kuan ba? Dako kayang unod. Dapat ginipisan pa ni siya. Di ba? Kaya pag ana nato di nato ma-feel ang kuan, crunchy. Kain tayo guys. Nasa otik ko, taong ko sila sa tata. Ang tinday. Dan ang 8 kalitro. Tuara, 8 kalitro. Ala, napamang ko sobra ni mo. Say sobra. Nagbuhay ka na dinhi na itong miaging adlaw na wa na ko na kung ikwinta kay tama na sa imong supli. Hala, tuara. Hinding. 8 times. Suma na yun kay 400. 400 lang. Asa itin? 400. Na tuara, 400. Wala i-cook dito. Unya? Mapriso ko. Hindi ko kabayan. Inangkat ko manggod natin, no? Inangkat. Mapriso ko. Hindi ko makabayad kay Pwede, di ko dani lino, nipis radi. Kanang nipis nga pagkakuan. Kasi imong gusto nipis o baga? Katong nipis radin kay di nato kapil ang kuan. Di siya crispy. Kay baga magud siya ang unod. Ibalik ang cook. Kani balik paglunod. Ruha diha. Kay Wala man gud na Chris. Paim na si Papa Husida na. pasan nila yan. Inangkat ko natin 2 ka kiss. Unya. O di ko makabayad na. Siguro gid nga mapriso ko. Kani mo nga nipis? Dagko ay baga imong karni pa no. Ay. Dili tag awat sa uban nga bagi kuskusa kwaan kasi unod bukog rag kabilin. Butang sa buwan itlog or karina. Para dako yapon.